Karon kinan ako'y power. Tabangan ang nangangailangan. Ug tabangan ang inaapi. Multi na ngay tabang ko bay. Pero kailangan na ako gamitin akong powers. Hey! Super! Boss Kenshin! Tabang! Hey! Unsa ko matabang, miss? Tanawal gud to. Kaldiro man nga itom. Okay na nga kay kung tabang ganyan ni mo no. Kay ang kaldiro itong kayo. Muri pangayog tabang mo skuha. Kanami mo duklon oy. Tabang man kaya ka. Superhero man kaya ka. Siyempre, superhero ko eh. Sige, ako'y bahala na. Ako'y bahala na eh. Asa steel wall? Ay, nara oh. Ito, ikaw pa'y tabangan, ikaw pa'y mong labay. O na, limpyo na kayo ha? Lah, dali ah, uy. Ay, siyempre, super buskin sila ko na eh. Okay. Kuha na bagay na po yung tabangan lain. Ay, salamat ha. Hindi mo basta ikaw. Kaldiro, sa kaldiro, uy. Lah, asa mo tapos sundo, uy? Dugaya ato, uy. Hindi, okay pa. Iya, oy, hindapon ko namin kinakaipon mo. Oh no! Hey! Ay, gilok mo. Gusto pa kamboy. Lah, bisa di kaya? Hindi ko magsaba ako sa dyan, Lloyd. Bisa apelid do? Hindi ko magsaba, pero mga pilid, luwakat. Lah, tanggalan doon na yung tabon sa nauya. Hindi ko magsaba. Kaya bisig mailhan ko nimo. Pero, ay sabi kay, hindi ko ginawa. Ay, ay. Ay natabo niya kay nakita na ta ka. Ay, nailhan, hindi ko nimo. Pero, abi na kayo mga iPhone B, kayo, hold up ni. Oh no! Hindi kuya, uy. Ay, sabi na. Tabang! Tabang! Ay, paway, nang sakok yung kami nang itabang. Sabi na tabang. Yari. Isa na. Kaya tabay kuya kay na hold upper. Kisa man ka, murong kagbuwang. Huwag na skuha. Ako si Super Busking Chin. Susoy, nagana pa rin action niya, uy. Tabangin ako dire. Ay, paglabot-labot, mas tanggal ang helmet mo ron. Pisting eh. Ali dire. Gahe yun yung buang. Gahe yun yung dad. Ah, sa buang eh, bastos mo kayo. Kadila ko eh. Tagan! Diyan nga kwato ba? Okay na kamis? Okay ra kayo ya. Salamat. Ito kuya. Oh, ano ka? Mga wata ang cellphone niya. Kinawat ra magud ako ni. Ato na kuya. Salamat. Huh? Kinawat? Hindi mo nisaan kwato ba? Hoy!